Lapu-Lapu City Police mitataw nga andam silang muhatag og area security ug route security sa mga national candidates nga mubisita sa dakbayan aron mangampanya. Niadtong Pebrero 11, opisyal nang miarangkada ang campaign period alang sa mga national candidates. Mato ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nga kun aduna may mga national candidates nga mopahigayon og campaign rally, musubay sila sa unsa may direktiba nga ihatag sa COMELEC ngadto kanila. Ubos sa direktiba sa COMELEC, tahasan ang kapulisan sa paghatag og area security aron usab ma-secure ang mga mutambong sa kalihukan. Sila usab ang muhatag sa route security aron masiguro usab ang traffic flow. Regardless sa ilang political affiliation, administrasyon or opposition, ato gyud ma-provide og security. No close in yan. Kuan ra kita. Umaron perimeter lang ta, especially sa mga crowded area.